Dragon fruit, guys. Turugag kamot eh. Daha bunga, guys, pero gikuon. Na ay mga tanda. Magagmay pa. Mga gipantandaan man, guys, pero ay mga insect. Wala na mo bombahi, guys, kay let it be. Ay mga bulak na, bulak. Ay mga bunga, guys, pero na siya mga tanda. Nagsuroy-suroy ako diri good sa amo ang kuan, guys, amo ang kalasangan. Muna among balay. Oy, naunsa man ang pintal nga. Magkuan lagi. No, napulpog lagi ang pintal. Nga daot man dragon fruit, guys. Wakay na mo nga ang dragon fruits karon kay naitanda ay mga sayna mga piste mga pero wala na naman. Muna views ang balay, guys. Kita kayo ang dagat. Balay diha. Ang dagat, guys. Nindot ka diri kay hangin kayo. Baka nasas nanay dito ay bilan siyang. Muna yung tambayanan area. Makita mo ako sa tambayanan area. Muna yung balay sa akong sister, guys. Baka nasa dito nanay, be. Kalas 12:30 na. Pandot kay diri, guys, oh. Pandot kay na swimming pool diri, no?